unan diha sa atong mga trabaho o kasilinganan, makabaton usab sila sa kaluwasan nga atong nabatunan. Amen. Hallelujah. Nagaingon usab siya diri sa 11, nakita ko ang kapildihan sa akong mga kaaway. Hallelujah. Nagaingon si sulat man kini ni Haring David. Nakita ni David ang kapildihan sa iyang mga kaaway. Wala gayoy ang kaaway, wala gayoy nagmalapuson no sa kinabuhi ni David. Ang iyang mga kalaban, pildi jud kanunay ang iyang mga kalaban. Ug ang si Haring David nagmadaugon gayud siya kanunay. Nganuman, asa may ang sekreto tungod kay kauban kanunay niya ang Ginoo. Amen. Pagkauban gayud nato kanunay ang Ginoo, kanunay gyud ta madaugon sa kanunay. Unsa man mga atake sa kaaway, mga problema, mga pag-antos, mga kasakitan maabot sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, magmadaugon gayud kita tungod kay ana ang Dios kauban nato. Amen. Ang kaaway gayud mapildi ang kaaway. Atong kaaway nato igsoon mausisa kanas. No? Ang mao kana atong kaaway dili gid siya magmalampuson sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios kauban nato. Ang gamahanan o kahibulungan nga Dios kauban nato kanunay. Amen. Hallelujah. Busa pasalamatan ug daygon nato kanunay ang Dios sa matag adlaw. Tungod kay maayo siya sa atong matag usa nga kinabuhi. Hallelujah. Padayon kita igsoon og nadungog ko ang hilak sa mga dautan. So ang mga dautan igsoon naghilak gayud sila tungod kay wala sila ipaglaom sa ilang kinabuhi. Amen. Kung aduna sila mga problema, no, kana mga tao nga walay Ginoo. Ang uban ng mga tao nga walay Ginoo, ilan ang ilang kinabuhi, ilan ang tapuson. No? Apan kita nga nakaila sa atong Dios, kung aduna man kita problema, ato dayang itugyan ngadto kaniya. Amen. Kay aduna kita Dios nga anda mo tabang kanato. Amen. Dining ulahing mga panahon, ana-ana kita sa malisud na panahon, musalig lamang kita sa iyang pulong. Kay siya matinud-anon, matinumanon sa iyang saad, ngadto sa iyang mga katawhan. Amen. Hallelujah. Nagaingon usab siya diha sa Salmo 37, atong mabasa usab siya diha. 37:34 nagaingon siya. Salig sa Ginoo ug tumana ang iyang mga sugo. Amen. Salig sa Ginoo nagaingon ang pulong sa Dios. Ug tumano nato ang iyang sugo. Ug pasidunggan kaniya pinaagi sa paghatag kaniya sa yuta ug makita mo ang pagkalaglag sa mga dautan. Amen. Mga laglag gayud ang mga dautan igsuon. Ang tanan nga mosalig kaniya ug motuman sa iya mga sugo, pasidunggan gayud sa atong buhig nga Dios. Amen. Ihatag gayud sa Dios ang unsa man ang atong pangayoon, sumala sa iyang kabubuton. Amen. Busa kita lamang ato lang buhaton mosalig kaniya ug motuman sa iyang mga sugo. Mao kana iyang pulong nga nagapasidaan kanato na mosalig gayud kita kaniya ug tumano nato ang iyang mga sugo. Hallelujah. Verse 12, balik na sa atong teksto. Mulambo ang mga matarong sama sa palmera. Sa ganing palmera, kanang ginakuhaan og mga mantika, no? Palmera. Mulambo ang mga matarong sama sa palmera. So, mo na siya tinugdan sa mga oil na ginagamit nato, mantika. Di ana usab kita ni ana igsuon. Mahisama usab kita sa palmera na mahimo kitang tuburan sa panalangin ngadto sa atong mga kaigsuonan. Amen. Mulambo ang mga matarong sama sa palmera. Dili gayud mo puo ang matarong. Mawala, dili mawala ang mga matarong nga tao, kun dili mulambo pa kini nga mulambo ug maila gayud nga ikaw matarong nga Dios.
Ikaw matarong nga anak sa Dios. Amen. Tungod kay ngatong Dios, ngatong gihalagaran, matarong usab siya. Amen. Busa kita mga katawan sa Dios, magkinabuhi usab nga matarong. Amen. Hallelujah. Kadayon kita, mutubo sila sama sa mga sidro sa Libanon. No? Mutubo sila sama sa mga sidro sa Libanon. Kung sa maning sidro sa Libanon, mga kahoy ni nga ligon kayo. Ligon kayo nga mga kahoy. Kung saan atong mga kahoy diri nga mga ligon? Mga nara. Kanang ginahimo ganit mga tagtaran, ligon kayo na. So may sama ta ni ana igsuon. Amen. Gikumpara ang mga katawan sa Dios sama sa sidro sa Libanon. Ligon kaayo. Dili gayon malukat. Dili gayon mapukan. Bisag kung sa mga bagyo, mga pagsulay. No mukuso-kuso sa mga katawan sa Dios. Mubaro gayon siya nga maligon. Amen. Amen. Sama sa Libanon. Sama sa sidro sa Libanon. Nga ligon kaayo. Nagbarog siya nga ligon tungod man kay ang Dios nagahatag man kaniya og kusog. Diligid siya mapukan kung sa man mga pagsulay maabot kaniya. Kung sa man mga pagsulay maabot na nato, diligid kita mapukan sama sa sidro sa Libanon. Amen. Hallelujah. Ato sa makita diya sa Proverbs 11:28. Mulambo ang matarong sama sa lunhaw nga dahon. Amen. Ang mga matarong nga mga tao mulambo sama sa lunhaw nga dahon. Kung makita niyo kining mga kahoy nga naa sa daplin sa sapa, lunhaw kayo, green kayo ang iyang dahon. Amen. Ing anak ko tayo igsuon, kung anata kanunay, diya sa presensya sa atong buhi nga Dios, makita gayon ang bunga sa balang espiritu sa iyang kinabuhi. Kung sa man tong mga bunga sa balang espiritu, anaka niyang mahigugmaon, maluluyon, taas pasensya, no? Manggihatagon, suing ana ang mga matarong nga tao. Hallelujah. Nga mansama siya. Lunhaw nga dahon. Mulambo ang matarong sama sa lunhaw nga dahon. Apan ang nagsalig sa iyang bahandi, malarag. O, kining mga dato nga nagsalig sa iyang bahandi, nagsalig sa ilang mga bahandi, mga wala ini sila, malarag. Amen. Hallelujah. Sama sa mga dahon sa tingtugnaw. O, kung panahon sa tingtugnaw, mga larag ang mga dahon. Nga na ang mga dautan o kana mga tao nga nagsalig sa ilang mga bahandi. No, dili sila, wala na sila pag-ila sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo tungod kay nagsalig sila sa ilang bahandi. Apan, adunay usa ka istorya igsuon, usa ka dato. Siya ang tag-iya sa company. Apan miabot ang panahon nga siya nasakit. Karon nga panahon sa pandemic, ang iyang mga katigayunan o iyang bahandi, wala yun nakatabang kaniya. Namatay yun siya igsoon. O namatay siya nga wala ang iyang mga pamilya. Siya lang isa dito. Wala ang iyang pamilya dito sa iyang kauban. Ang bahandi wala nakatabang kaniya igsoon. Busa dili yuta mo salig sa atong bahandi. Amen. Mo salig yuta sa atong buhi nga Dios. Kay siya anaa kaniya ang tanan, ang bahandi. Ang tanan natong gikinahanglan, anaa kaniya. Amen. Hallelujah. Padayon kita igsuon diri sa 13 sa atong chapter. Sama sila sa mga kahoy nga gitanom diha sa balay sa Ginoo o misanay diha sa templo sa atong Dios. Amen. Anang kanunay gani nga naa sa panimalay sa Dios, no? Ang mga anak sa Dios kanunay nga naa sa templo. Sama sila sa mga kahoy nga gitanom diha sa balay sa Ginoo.
o wisanay diha sa templo sa atong Dios. Hallelujah. Kini kanunay kanunay kita nagapangandoy diha sa balay sa Dios, no? Ang Dios nagaandam kanatong panimalay dito sa langit. Amen. Bisan wala nato kini nakita apan pinagi siyang pulong. Matuod gayud ang iyang sulti igsoon dili gayud bakako ng atong buhi nga Dios. Busa pangandoyo nato kini igsoon ang balay nga giandam sa matag usa ka nato, no? Balay dito sa langit o kinabuhi walay katapusan iyang giandam. Mao kana kanunay natong tinguhaon sa matag adlaw sa atong matag usa nga kinabuhi. Nagaingon sab siya diri sa Psalms 104. Sulod kamo sa iyang templo o pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan o dayga siya dito. Pasalamati o dayga siya. Amen. Sama sa atong ibuhat kanina igsoon, nakita nagdaig sa atong buhi nga Dios, nagpasalamat kaniya tungod kay takos gayud siya sa atong mga pagdaig pagpasalamat. Amen. Tungod kay siya ang tuburan tagiya sa atong kinabuhi, takos lamang siya atong pagadaygon og pasalamatan. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang pulong sa Dios. Nagaingon siya diya sa 14. Mamunga gihapon sila bisag tigulang na. Amen. Literal ni igsuon kanang tigulang na ba? Makita na ko si nanay dire. Karon si nanay, ma-bless ko ni nanay, no? Nga bisag tigulang na siya. Muani siya dire mo padayag siya nga ang Dios maayo gayud kaniya. Amen. Makita nato ang bunga sa balang espiritu nga nagapamuhat gayud siyang kinabuhi. No? Malipay ko kayo nga mag-tanaw kang nanay, mama ni Sister Lolita. Nga bisan siya tigulang na, nagaingon diri ang pulong sa Dios. Mamunga gyapon sila bisan tigulang na. No? Mo ning bunga sa balang espiritu makita nato. Bisan tigulang na, nanigulang na lang pagpangalagad, dili nga nanigulang na mga wala na noon, mawala na ang iyang pag-alagad o pagsalig sa Ginoo. Kung dili, padayon gyapon kita bisag tigulang na. Amen. Nga makita gayon nato ang bunga sa balang espiritu sa atong matagusa nga kinabuhi. Nga ang Dios gayud nagapamuhat sa iyang kinabuhi. Amen. Nga bisan pa man tigulang na pamunga lang gihapon. O kanunay lunhaw og lig-on. Amen. Kanunay presko kanunay. Lunhaw, lig-on kanunay ang mga katawan sa Dios. Amen. Hallelujah. Dili nga puratag na napilde, no? Kung dili kinahanglan madasigon lig-on kanunay kay ang Dios mohatag kanato og kaligon. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya nga kanunay kitang lig-on, kanunay kitang lunhaw og lig-on sa matag adlaw. Tungod kay ang Dios magahatag man kanato kusog matag adlaw, no? Sa tibuok adlaw nagatrabaho kita niya ini kagabi, kapoy kaayo, no? Ini kabuntag bag-o na usab kusog ang gihatag sa Ginoo kanato. Amen. Hallelujah. Hapit na ta igsoon. Verse 15. Nagpaila kini nga matarong ang Ginoo. Amen. Matarong gayud ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Siya kanunay mutuman sa iyang mga saad nga rin kanato. Amen. Siya ang atong dalampanan o kasaligan nga magtatabang sa atong mga kalisdanan. Maabot man ang mga problema, mga pagsulay, anaa siya kanunay muligon kanato. Matarong ang atong Dios. Siya ang akong tigpanalipod o walay ikasaway kaniya. Ano na ba kita ikasaway sa atong Dios? Wala yun. Wala yun tayo ikasaway kaniya. Tungod kay perfecto siya nga Dios. Mahigugmaon siya nga Dios. Maluluyon siya nga Dios. Kani ato karon og sa walay katapusan nagpabilin siyang mahigugmaon kanato.
Amen. Usay ang tao mapakyas, usay ang tao masipya, apan ang Ginoo dili gayud masipya. Amen. Dili gayud siya masipya igsuon sa iyang mga plano niya kanato sa matag usa kanato. Nganong miabot ka diri nga dapit, ang Dios adunay plano sa imong kinabuhi igsuon. Kami wa mi kabalo nga naabot kami diri tungod ang Dios adunay plano kanatong tanan. Na kitang tanan magkayusa diya sa pag-alagad, pagsimba ngadto kaniya sama niini nga atong ibuhat karon. Nga hangtod sa pagbalik sa Dios, magpabiling kitang magmalahutayon sa pag-alagad ngadto kaniya. Amen. Tungod kay haduol na, hapit na gyud ang iyang pagbalik. Busa wala na gyud panahon nga magluya-luya ta sa pag-alagad. Amen. Atong dasigo ng atong kaugalingon. Kung abot man ang kaluya, dasigo na tong atong kaugalingon. Nga mupadayon ta kay hapit na ang dag-anan. Hapit na maangko na to ang ganti nga giandam sa atong buhi nga Dios. Busa igsuon, matarong ang atong buhi nga Dios. Hustisya siya. Ang tanang matarong nga nagapadayon nga nagapangalagad sa Dios, makaangkon og ganti. Amen. Mao kana iyang saad igsoon. Apan ang mga taong dautan nagsalikway sa pulong sa Dios, ang Dios matarong pagasilutan usab sila. Amen. Hustisya ang atong Dios igsoon. Busa igsoon karon padayon gyud ta hantod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Wala na gyud sibog-sibog sa pag-alagad kay ana-ana kita sa hapit na gyud ta sa finishing line. Busa padayon kita sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Gamay na lang ang atong mga pag-antos. Amen. Amen. Hallelujah. Makita usab diri nato sa Psalm 58. Hapit na tayo so mahuman. Psalm 58:11 nagingon siya diha. Muingon ang mga tao, gigantihan gayud ang mga matarong. Amen. Aduna gayud Dios nga maghuhugong sa kalibutan. Amen. Gantihan gayud sa Dios ang mga matarong. Gantihan ka sa Dios igsoon, ikaw ug ako adunay ganti nga giandam sa Ginoo dito sa langit. Excited na ba ka ni ini igsoon nga modawat? Amen. Busa padayon ta igsoon nga magapamuhat sa buluhaton sa Ginoo. Hallelujah. Ato sa makita diya sa Job 34. Jis nagaingon siya diha. Busa pamati kamong maalamon niining akong gisulti. Dili gayud mubuhat og sayop ang Dios nga labing gamhanan. Amen. Ang taong maalamon mamati kayo sa pulong sa Dios. Amen. Busa ani kita tungod kay maalamon kita. Amen. Nagapamati kita sa pulong sa Dios. O nagaingon siya dili kay mubuhat og sayop ang Dios nga labing gamhanan. Dili gyud mubuhat og sayop. Ingon nga sa maning Ginoo uy ilunok pamidiri gibagyo mamidiri. Ano no mga tao no? Pero adunay purpose ang Ginoo niya na igsuon. Gusto sa Ginoo nga makatawhan diyang dapita, muduol kaniya. Amen. Kaya ang Ginoo nagingon ng pulong sa Dios nga dili gayud mubuhat og sayop ang Dios nga labing gamhanan. Amen. Gantihan niya ang tao sumala sa iyang binuhatan. Amen. Gantihan ka sa Ginoo igsuon. Pinagi sa atong binuhatan kung nabuhat kag matarong maayos sa imong isig ka tao, gibuhat nimo kana sa Ginoo. So, kung ikaw makaangkon sa ganti nga giandam sa Ginoo kanatong tanan. Amen. O pahamtangan sa angay kaniya. Gantihan niya ang mga tao sumala sa iyang binuhatan o pahamtangan sa angay kaniya. Amen. Pinaagi sa atong mga binuhatan, ipahamtang sa Ginoo kanato. Kung sa atong gibuhat nato, ang Dios nakakita niya na igsoon walay matago diya sa atong buhi nga Dios.
Ipahamtang sa Ginoo kana nga mga katalagman tungod kay Dios adunay purpose niya na kanasuran o kana nga tao gusto niyang luwason ang mga katawhan. Amen. Hallelujah. Praise God. Usa igsoon ang atong Dios ang atong pilagaran. Dios nga matarong kung Dios nga dili gayud masayo sa iyang mga gibuhat. Amen. Wala siyang nasayop nga ikaw ani karon. No? Ikaw na tao diri sa kalibutan. Wala siya nasayop tungod kay ang Dios adunay plano sa imong kinabuhi igsoon nganong ani karon. Hallelujah. Aron makaangkon sa kinabuhing walay katapusan nga iyang giandam. Hallelujah. Dalay ko ng pulong sa Dios igsoon ang atong aksyon igsoon diri sa Psalms 18. Last verse na igsoon. Nagaingon siya diri, ang Ginoo maong akong tigpanalipod. Siya ang likong kuta ug manluluwas. Amen. Siya atong lingon nga kuta ug manluluwas. Ang akong Dios, akong kaligon, ug siya ang akong dalampanan. Manalipod siya kanako sama sa tabing, ug luwason niya ako, kay siya ang akong sandigan. Amen. Hallelujah. Luwason kay ta niya igsoon. Hallelujah. Diya man sa mga katalagman. Bisan pa man ini nga panahon karon. Nagkalisod ang atong panahon karon. No, kung wala na kay vaccine card, dili na ka lakaw-lakaw, dili na ka makasulod ko sa mga dagko mga commercial o mga mall. Igsoon, dili ta mahadlok niya na igsoon tungod kay aduna tay Dios nga panalipod sa mga usan nato nga kinabuhi. Salig sa Ginoo igsoon. Saligan nato ang iyang saad, ang iyang pulong tungod kay ang pulong sa Dios buhi kini. Matuod kini ug ang Dios nga nagasulti nini dili Dios nga bakakon. Amen. Tinuod siya, patinud-anon siya sa iyang pulong na siya tigpanalipod sa mga taong matarong. Busa dili ta mahadlok nining panahon karon nga makalilisang na kaayo. Musalig lamang kita sa atong buhi nga Dios. Tungod kay gamhanan, kahibulungan ang atong Dios. Kaya niya kita iyang proteksyonan o bantayan. Nagaingon siya sa Psalms 23:1. Nagaingon si King David, ang Dios maako magbalantay ug wala gyud makulang kanato. Amen. Wala gyud makulang kanato kung ang Dios anaa nagabantay kanunay kanato. Musalig lamang kita ang ato kaniya. Dalay ko ng pulong sa Dios. Hallelujah. Akong yang tanan sa pagpanindog, atong pasalamatan atong buhi nga Dios. Sa iyang mga pulong karon nga naga-remind kanato. Nagapahinumdum kanato, nagatudlo kanato. Namusalig lamang kita sa atong buhi nga Dios tungod kay matarong ang Dios. Matinud-anon ang Dios. Ang iyang mga katauhan diligid niya pasagdan. Diligid niya isalikway ang iyang mga katawan kung kita mo duol nga to kaniya. Andam ang iyang mga kamot nga muagak ka nato. Tungod kay ang atong Dios mahigugmaon ug maluluyon. Dili niya itugot ang iyang mga katawan mapukan. Ana ang Dios magalig-on kanato. Nining ulahing mga adlaw. Ana-ana kita sa malisod nga panahon. Gusto sa Ginoo nga mosalig lamang kita diya sa iyang pulong, sa iyang saad. Tungod kay ang atong Dios matinud-anon siya sa iyang saad, sa iyang pulong. Nakita mo damot kaniya, andam siya mo tabang kanato. Hallelujah. Thank you, God. Salamat sa imong pulong mo, Diyos. Oh, we worship your name, O God.
Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Salamat sa imo mga pulong imong ipadayag nining oras sa kahaponon. Nagapahinumdum ka namo nga naa ka kanunay kauban namo, O Dios. Mabot man ka namo ang mga kalisdanan ang malisod nga panahon. Anaa ka, nakiguban ka namo. Anaa ka nga maga protection ka namo. Ang imong saad, Ginoo, dili gayon mapakyas. Amo kining huptan ang imong pulong, imong saad, O Dios. Samtang kami magpadayon diya sa pag-alagad kanimo. Malipayon kami nga magapangalagad kanimo, wala kami kabalag-an ni kahadlukan. Tungod kay ang among Dios nga among gisaligan, nga among gialagaran. Dios nga gamahanan, ug andam siya. Mutabang ka namo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Salamat, Lord. Ikaw magasilyo sa imong mga pulong karon. Sa matagusa nga kasing-kasing, among pipigan ang imong pulong, O Dios. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan. Buhi o gamahanan ka nga Dios. Ang Dios ni Moses, ang Dios ni Noe, ang Dios ni Elijah, ug ang Dios na mo karon. Nagpabiling ka, Ginoo, nga buhi nga Dios. Nagpabiling ka nga gamahanan o kahibulungan nga Dios. Usa kanimo lamang kami mosalig, Ginoo. Patubua pa, Ginoo, ang among pag-ila kanimo. Among pagtuo ug among pagsalig kanimo nga mudako mulambo pa kini hantod sa imong pagbalik, O Dios. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Ikaw magabless sa matag usangan ni ang karon, Ginoo. Wala ko nasayod sa ilang mga pagkinahanglan, ilang mga problema. Apan ana ikaw nagalantaw sa ilang mga kinabuhi, ilang mga pagkinahanglan. Ikaw mag-supply silang mga pagkinahanglan matag adlaw, O Dios. Ug ikaw mag-aayo kung anaman sa mga balatian. Ikaw ang Dios nga gamahanan. Kaya nimong ayuhon ka ng matang sa mga balatian. Tungod kay gamahanan ka nga Dios nga mong gialagaran. Salamat, O Dios, na yung kahaponon. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanan dungog himaya, kadungganan, pagdayeg, pagpasalamat. Diha lamang sa gamahanan o kahibulungan nga pangalan nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang tanan magaingon, amen. Atong taga sa makusog nga palakpakan ng buhay nga Dios. Hallelujah. Glory to God. Amen. Napanalangkiran ang tanan. Ingon og amen. Amen. So kita sa ato ang paghatag sa Ginoo. Atong awiton ang hatag sa kalipay. Hatag sa kalipay. Biya sa Ginoo. Mohatag sa kalipay. Biya sa Ginoo. Ginoo ning takna ning kahaponon, Lord. Salamat kay Ginoo sa imong mga pulong, Ginoo. Nga amo na usab karon nga nadungog, Lord.
Salamat Ginoo sa nagadala sa imong mga pulong Ginoo padayon ka magapanalangin ngadto kanila Ginoo. Kami na Ginoo sa mga kamot Ginoo nga nagahatag karon. Ikaw Ginoo magapanalangin ngadto kanila sa pilo Ginoo. Sa mga libuhan Ginoo nihatag ngadto kanila Lord. Sa mga nagtrabaho, sa mga negosyante Lord, ikaw padayon nga magapanalangin ngadto kanila. Ug kanamo usab Lord nga nagatrabaho sa mga ginagmay. Padayon ka Ginoo nga magapanalangin sa matag usa kanamo Lord. Si manaha Lord. Bisan pa man Ginoo sa mga wala nakahatag Lord, padayon ka magapanalangin ngadto kanila aron sa sunod na pod Ginoo nga among pagpagsimba Lord, sila makahatag na pod diha kanimo Lord. Kining tanan Lord, wala kami mahimo kung wala ka. Busa ang tanan among isalig itugyan sa imong pangalan lamang in Jesus name. Amen. Amen. Praise God. Padayon ang mga Bible study. Hindi na namin. O ang mga prayer meeting every Wednesday. Alas 7. O kisay magadala sa magadala sa pulong sa Ginoo. Kamo na lang magsabot. Ang atong anniversary karong katapusan sa August. So ato kanang tabangan kanang buluhaton para sa kaymayaan sa tungbuhi nga Dios. Amen. Ang mga batanon, mga bata mag-prepare na sa ilang mga presentation ug ang mga adult usab mag-prepare usab ta kay dili po ta pa alkanse nga mo. Hatag po ta sa atong presentation para sa Ginoo. Amen. Kung gusto mong sayaw, sayaw ka. Amen. Hallelujah. Padayon na itong panimbahon na alas 3 hangtod alas 5. Amen. Wala na ba? Wala na. Kung giyang tanan sa pagpanindog, atong pasalamatan atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo, sa atong matagusan ng kinabuhi. Hallelujah. Imo ang himaya, O Dios, ug kadungganan. Yes, God. Hallelujah. Imo ang himaya, ug kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Imo ang himaya, ug kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Tamanan ka, milagroso kang Dios, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Tamanan ka, milagroso kang Dios, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Sa makausap pa, imo ang himaya. Yes, Lord. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Imo ang himaya. Yes, hallelujah. Taas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Hanan ka. Yes, Lord, hallelujah. Walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Tamanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama ka nimo,
pulungan mga Diyos. Hallelujah. Glory to God. Lord, salamat Ginoo. Matapos kami. Lord, salamat Ginoo. Kaliwala o nagawan ka namin, Lord. Isan ka man Ginoo sa pulong ang akong nabati, Lord. Salamat Ginoo nga ikaw kanunay nagapahinumdum ka. Hallelujah. Ang palikod kami sa pagpangalagan ka ng kanimukan. Hallelujah. Lord, salamat Ginoo. Isan ka man, Lord, sa akong pagpangahulin, Lord. Ikaw Ginoo magahuban, magabantay ka namo. Ikaw magaproteksyon, O God. Hallelujah. Bisan sa pagdalanan, Lord. Ikaw magahawan, Ginoo. Salamat Ginoo sa tanan. Dumabog himaya. Ibalin na ang kanino. Salamatan ito sa mga